Guys, katong elementary pa ta. Unsay nadumduman ninyo sa correct nga pagpanghugas? Say inyong nadumduman sa gitudlo sa atong home economics teacher? Diba? Ang unahon paghugas is ang baso ba to? Baso, no? Kay baso, sige siya gamiton. Ano mo consume siya space sa imong gira. Muna nga siya ang imong unahon paghugas. Sunod dayon ang kutsara. Tungod kay next sa baso, kutsara ang sunod niya, sige gamiton sa kusina. Okay. After sa kutsara, may sunod. Plato. So, luag-luag na imong banggira, no? Para sa amo. Among banggirahan, partik gamay, kailangan din ka mag-strategize. Ani pong pagpanghugas, guys. Mo gani pinakadit na ko ganahan gid nga trabaho sa balay, hugas og plato. May pag imo kong papalahon og kanal or silhigon sa gawas. Kaysa manghugas og plato. Sabi na kana bitaw. Nagtibo-tibo na bitaw ang mga hugason. Ngayon, nangaging na ang mga butlang. Magod na. Mga sa dili pa mo kaging ang mga mukmo, ang mga bilin-bilin sa pagkaon, muna nga, anam-anam mo na dyan na siya hugas, no? Pasagari sa ang akong mama, siya gid ang pinakaarte manghugas og plato, kutsara, tinidor, ngano. Pati akong mother-in-law kay mga sobra ka mga olimpiada. Mawag kun liwat ana sa lakas. Basta na lang mag-wit. Pero di po, isip-isip. Dili po, pero dili po pa sa ilang kapalo ka sa ilang style pag manghugas sila. First, siyempre, parehas na sad. Kuhaan ni mugmuk mo ang mga plato, baso, kutsara. Kuhaan na ni mugmuk mo daan. Kuhaan na mo mga namilit-pilit. Pagkahuman, kaya pa ka manabon, diba? So, pag sabunin mo, halos limpyo na sila. Ang sarod yung mother-in-law sa kong mama, guys. Unahan nila buhag mo. Then, linuan na po otro. Then, sabunan o bar. Sabon pang laba. Bar. 5 bar, surf bar. Pagkahuman, linuan nila. Ilan na po ng sabunan o joy or unsa diha nga liquid soap. So, lugar guys, kaduha sila nag hugas og plato. Kay ila man ang sinhuton. Kung langsa ba, nabitaw sa una. Nagay pista sa balay. Ni ako na gani na makahugas sa plato, masukod jud akong mama. Di id ko kahugas og plato lagi. Kay kas ara mang kumanabon. Kapilaw nang pud pagsabon. Halas ka og sabon. Halas og tubig, halas og sabon. Kay dapat ang iyang plato wala jud na baho. Namo. Ina bitaw, mahili bitaw. Limpyo jud ba?
Kailangan po na sa ako. Malaki. Tuwas nga tapulan ko manghugas og plato. Kalas po sabon guys. Mahal na ba ya karon ang sabon o liquid soap? Nga, mahal na po ang tubig. Strategize na lang tani. Strategize. Kani pong mga ani dapat unahon po na siya pagsabon. Unahon siya pagtipos. Delikado mo na siya guys. Basig sa amad na noon ka, di ka kabantay. Una po, daghan na kayo hugason. Magpa-music na din ko, anak. Basta, una, sa among balay, dako man to among balay. Maski, pobre rami, pero among balay, dako, kay kahoy ramang po. Taas, kay matayan. Dako, kay among kusina. Kay hilig magod na akong mamuod. Mga pista-pista, mga anak. Hilig mag mga bisita. Niya masuko na bagdaghag bisita o niya daghag hugason. Anong party maghanda-handa man nga sa puto na. Ano guys, kinahangga jud kay na nako. Love jud kay nako. Pero makatawa ko sa iya. Hilig magpa-punsyon. Pero kapuyan na na siya. Kay kapoy di na magprepara og handa. Oo na. Music na din ko. Nami kayo manghugas ng plato. Ay, mag-imagine. Sa mga kanta ng mga puso sa unang panahon. Sabi ako na abtan yung mga kanta ng mga love story, mga love song. Okay. Sa una, mga stereo, pating dako murag piano ka dako. Yan, patukar dig plaka, ngarang ka dako po ang plaka. Murag planggana ka dako. Enjoy kayo guys. Katawanan mo na nila YouTube nyo kay mura naman ka. Kung wag yung ka istorya sa imong balay bitaw, kung hindi ka mag-istorya ka mong kaugalingan, kaya imo mga kaugalingan imong kaatubang sa kamera, kasani o ayun ka nga matagbuan, pero ay, share lang kaya ang atong experience atong mga naagihan sa kinabuhi, mga positibo, anan nang naapoy makatunan ba ang maminaw ba ang ngayon na natin guys share kaya no mga wala naman guntaan ng kalibutan yeah ang imong experience o di mo i-share para na ibalo sayang kayong kahibalo ato diba sayang kayong kahibalo daghan pang tao nga kinahanglan ng ibalo ako buwang naman ko. Sorry kayo sa makina kay among tubig ko. So ano ni? Awas, dili man ni awas. Ano ni ka ng jetmatic. Munang walay kuryente, magbumba-bumba mo diri kaya ang among bumba na alam mo siya sa balay. Hapot tayo tubig. Pag may kurente, mga naputag. Kaya hirap ko. Ako guys. Ahan ako dapet. Okay. Ako guys, hapit na ko mo 50 anyos. Dili po kumaingon nga. Daghan mo makatunan sa ako. Kay daghan pag mga bata noon din ha. Mas hindot ang experience sa kinabuhi. Pero ako, prinsipyo gid na ako guys.
dili gid na ko idalo unsay akong kahibalo. Masking unsa kagamay or sa tanaw na ko nga medyo significant siya nga kahibalo. Dili gid na ko na daw guys. Ako din nang i-share. Kaya i-share. Kay murag ka dako nga waste. Dako nga sayang nga. Ikaw ra ang nahibalo. Nga ang uban nga supposed to be mahibalo pud unta, dili kahibalo kay wa man ka ni share. Kahakog ba nimo sa kahibalo? Wala guys. Part 1 pa ni ha sa atong akong mga experience kay mawala ra man ta aning kalibutan. Nakabalo sa plano sa Ginoo sa ato. Nakabalo gyud. Ang uban, bata pa nawala. Pero samtang buhi pa to guys. Ang ako yung pagtuloy, i-share gid na to. Ang maayo na to ang experience para makatabang sa ubang tao. Magtiwas ako og pang hugas og plato.